Mayong udto Sugbo, ani sab kita sa Sugbo Anon Channel, PPRMN, People's Progressive Radio Media Network. Ang akong kuyo kini si Colonel Jefferson A. Sumandam ug ang akong kuyo karong udto ha mao ang Deputy Commander sa Bulacan River, Miss Jocelyn Lavas. Mayong udto Sugbo. Aniya kami karon sa ato ang studio sa Aron Isgutan ang ato ang kalambuan sa gubat sa baha. Okay, no? Daghang salamat, no? Jo, kining usa namon mo katuig diha, di ba? Usa na katuig sobra na gamay sa Bulacan River. Unsa may mga major accomplishments nga atong mataho sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Sugbo. Kay nakainamdom ko nito mura man tog dunagoy mga nakabara dito nga substandard culvert nga maoy hinungdan nga mag-backflow ang Bulacan River unya maglunop dito sa may Inayawan. Naunsa naman to? Yes, sir. Actually, this is a great platform to inform the city of Cebu and the people of the city of Cebu, to inform them na we are working. In fact, sa Bulacan River, sir, one of our major accomplishment for 1 year na mo na nagtrabaho may aning Bulacan River is usa ka structure sa bukana sa Inayawan na which is owned by a businessman, a well-known businessman here in Cebu, or not just in Cebu, but in the Philippines siguro. They have culvert there sa bukana sa muna siya ang pinakabukana sa ato ang Bulacan River. So from Pamutan going down to Inayawan. So once na mo bundak gani uwan gani mga uwan na 30 minutes na uwan na huge volume of water. Sa atong before pa ni Sods or gi-create ni Mayor Mike kaning gubat sa baha, one of the reason na ngano deeng mubaha ang Inayawan, especially sa Laray na dapit na area, grabe ang lang baha. So karon nakadawat nami ana na report pero wala pa jud na siya na mo ma-action because we are still on the plot of implementation pa ato na time, and the Gantt chart we're creating pa unsa amo ang mga measures ana. So after that, so we conduct the survey and we found out na katong may hinungdan pinakadako jud ang hinungdan sa pagbaha dito lugar aning Inayawan is kaning bukana sa Bulacan River na which is ma-block jud atong culvert na tulo ka buok siya na culvert nagihimo nila gagmay ra siya kay dili siya mura siya gitawag natong substandard culvert nya kung mag-ulan mo babag once na mag-uwan okay ra ta kung uwan mubunda ka uwan tubig ra ang mo flow pero namay apil mga kahoy debris mga basura. So ang mahitabo ang kato siyang culvert maklag siya sir. So niya mo backflow na siya. So mo blow up na dayon amo na gitawag na the floating katong siyang time is floating Inayawan na gyud siya kay the whole the whole area sa bukana is baha and then basura na. Kunya unsa may nahitabo adto nga katong nakita ninyo nga mo ni ko sa baha mo ni ang resulta nga og mag-ulan mo banaw gyud din lugar tungod sa giingon ninyo nga gagmay kay culvert niya mo bara dito ang mga debris during rainy when heavy rains mo bagsak dihang lugar. Giun sa man niyo to unsa may nahitabo adto? Kato siya, sir. So we do conduct the survey and we immediately send the owner of that structure na kuan ka na amo ang we ask their help na lang. So unsa ilahang ma-help sa tuan na finally naunsa na structure karon found out man gyud na this is the reason man gyud nga anong muuwan once na muuwan is banaw jud ang Inayawan. So first is they are very cooperative man sad. So after a few negotiations, sending of letters, so
we found out na they removed their culvert. So thank you very much. This is an sir, self-demolish na nila, sir. So, sila na mismo. The city did not spend any amount of money or any resources from us, even the personnel. They self-demolish. So sila na mismo ang nagtanggal po nun. At no cost from the city government. I think we have that pictures siguro na mapakita na mapakita nato. Naunsa na karon. Naunsa na siya karon. And nakabalita na ako na pa po ilain ko nga mga structures dito nga nag-encroach sa 3-meter easement. Kinsa ba na kayo? Naasa tay mga establishment and structures na nag-encroach diri sa Bulacau River, and we really especially in my part, I want talaga na once na inutos yan ni Mayor na no obstruction talaga sa river, so we immediately conduct that also area of that structure. So we found out that this structures building or the wall, because there is an already development there by DPWH. Kasi ganito tagiya itong patong this structure is owned by the former Barangay Inayawan Captain Luther Lee Ignacio. So we do also negotiations with her, and former Barangay Captain is very cooperative then, and we do agree na we will remove that structure. So na-clear na gina karon. So upon checking also after a few months of negotiations and talks, so we checked the area, and the structures is removed also. So malimpyo na tong 3-meter easement. So clear na siya, and then the DPWH can do their their development, the widening of the Bulcana of the Bulacau River is they are already ongoing project na sen. So padayon na ang ilahang proyekto. How about ang kuan kuno dito sa Bandang Supremo na magkuno dito ining sobra pod nga haligi sa Bisayan Electric Company. Tinuod na? Sir, actually dili na sad ang Bisayan Electric Company ang naka-encroach sa amua. I have also the accomplished sad, sir, na katong sa usa sa restaurant sa Barangay Bulacau, which is kanisyang Supremo Bar and Restaurant. So kanisyang Supremo Bar and Restaurant, iya jud ni giblakan ang the whole 3-meter easement of Bulacau River. So kanisan siya naunsa naman na karon? Amuasa ni siyang conduct ang survey and negotiate it with the owner, and positively we demolished the wall sa ilahang na naka-encroach sa 3-meter easement. So na-comply na ang 3-meter easement dihan lugara. Yes, na-comply na sa nato ning lugara ang 3-meter easement. So I'm happy to inform to everybody, especially in the barangay Inayawan, Bulacau, na we take the actions na which is ato adyo ni siyang ma-implement ang ato ang gitawag na clearing of 3-meter easement. Because okay. Nya katong giingon nimo nga sa electric company unsa may kuan to? Yes. Sa may status ato. Good thing to mention that, sir, na kami we are not just go after sa mga small establishment lang. Even this is our mandate to do the work, to do the job. So even one of the basic important service facility na nag-supply sa ato, especially Barangay Bulacau. This establishment is the Bisayan Electric Company. So nila sa may this Bisayan Electric Company is encroaching 3-meter easement in Barangay Bulacau. So we do also the negotiation with their engineering department and in charge for their design. So they ask, we do also negotiation with them, and we come up and agree that they will submit to us their project design or design of because their structures will be affected is the three substations of
that power plant will be affected. So as of now, they ask a time, ample of time, so they can give us the design, the project So, design. ang negotiation ana is still ongoing pa. Wala pang ma-finalize. Yes, we still Wala pang ongoing pa, finalize. but we are giving them a time na ma-provide, na mahatag nila ang design, project design nila, so that we can impose already to clear their area. Sa imong estimate, mga kano sa kayon maahuman. Estimate lang ha. Estimate. As their engineering, electrical engineering, is that they told me na can you give us 3 to 6 months Okay. before they can they promised to us that they will Clear the area. Clear the area. Okay. So, salamat kayo, ma'am, no? At least, no, mga establishments nga nag-encroach sa Bulacau River, na hinahinay na og ka-clear, no? Hinahinay na sila ka-clear. Karon, akong gitanaw ang Bulacau River, naman ko no'y lugar nga dapat i-dredge ang river kay silted na masyado ang river. Asam dapitan na dito? Yes, asa man dapitan na ingon ninyo nga i-dredge ninyo sa sa Bulacau River kay silted na, so para gyud sigurado nga dili na makahatag og lunop ang maong suba mo na nga i-dredge ninyo. Are you aware of that, ma'am? Yes, sir. Asa dapitan mo na? Ang main problem dyan nato na we need to dredge area, the certain areas is the Bukana talaga. Bukana. We need to widen the Bukana. Okay. And also in barangay Sitio, sa sitio siguro. Barangay Inayawan, Sitio, Biliabolsita. Biliabolsita. To dredge that area. But actually, Bulacau River is not really It's better as compared with others, di ba? Barangay. as bad as can bring flooding to the city. Because Bulacau River, even though na mahaba siya, its length is 27,000 meters. 812 kilometers siya. Meters ba siya? 27 kilometers. 27 kilometers. 27 kilometers siya ang length niya. So, Bulacau River, good thing from the Bulacau River is ang lower portion nato, downstream nato is medyo malalim na din siya. Hay ang iyang river bank sa malalim na talas. din siya. Ang river banks niya is naka-develop na din siya, naka-establish na din ang DPWH na to, naka-establish na din ng widen river banks. So when it comes to when the heavy rain pours from the upland of Barangay Pamutan, wala talaga tayong Nothing to worry, na, no? Nothing na to worry worry. na magbaha talaga tayo or ma-overflow man lang. Ang problem na talaga natin is that area in Bukana, yung culvert before. So that is the problem talaga before. So I am happy to inform this to especially to Barangay Inayawan na so far na during sa mga heavy rain karon na nangyayari, wala na. As in wala na talagang report from our disaster personnel there na nag-report na ma'am, we still have this lunop or baha in the area. So we are happy to inform to Barangay Inayawan residents na it is our talaga na we come up the answers of their main problem before. Nya kanang pila gani ka barangay ang nag-host anang Bulacau River? Pila gani sila ka barangay? Yes, ang Bulacau River is hosting by 4 barangays only. Medyo asam na mga barangay siya na host, pero it's a length taas ni siya sa na so na area. gikan sa iyang kinapusuran gyud unsa man ang barangay diha? The Bulacau River comes from the upland area of Barangay Pamutan. So, sunod sa Pamutan. So from Barangay Pamutan going down to Barangay Tuong, and then going down to Barangay Bulacau, then down to the Bukana of Barangay Inayawan. Naaman ko nakita dito nga kanang Pamutan naman na siya upstream man na siya, pero kanong doon na may lunop ko dito tong kusugulan naaman ko na yes. unsa may hinungdan ka? Yes, this is one also of the main problem of
Barangay Pamutan is this Colbert. Same thing happened in Inayawan. in Nabukana na it is an old design from the city engineering before. So this is an old standard also na culvert, same as na maliit din siya, but actually this bridge or culvert is designed siya para to stop also the downpouring of the heavy rain or of the heavy floods going down to the city, to the downstream area. Kay makahelp naman ito siya para ma-slow down ang volume of water going down to the city. So but the bad thing is that there are people na din residing on that culvert area, and when the heavy rain poured, that culvert will stop the rain to go downstream. So, ang mangyari, naglunod pa sila dito. So, napunta naman sa bahay ng mga nakatira doon. So, sa may intervention niyo, have you already talked that with the city engineer? So, ang our intervention nito is we already submitted the report to the Department of Engineering and DPW, the City Engineering of the Cebu City. So, we submitted it, and they answer naman na they will going to demolish that area, and they will give the design also. So the city, it comes out from the Task Force Gubat Sabahan agreed to last year together with all the barangays that the Cebu City architect or engineers, they will come up or they will create a design uniformly for all the bridges na magiba na ma-demolish na to as a consequence of this gubat sa baha. So magka-come up din ng design na maganda na uniformly will implement it into all 8 rivers as an standard bridge na maabot ang panahon. Kanang kuan ma'am, kanang ingom na gud mong daghang basura gipanglabay diha. So magtulod-tulod man ang mga sityo nga dili ni imong basura, ila na basura nya anton nga mag-away sila kay atong ang kanang naatungod sa basuran mig dili man ay among basura sir, gikan man na dito, ilaham na dito sa taas. Unsa man yung gihimo ana? Yes, kana siya Bulacau River, especially unsa man yung pamutang ninyo nga para makuan? We do survey, and there are areas na grabe talaga ang basura, and then upon doing the initial assessment and inspection and then interviewing the residents, magtulod-tulod sila sir na dili nagikan sa amua, gikan na sa babaw. So I come up with a solution that we will ask the help of this kind of materials na might be can help us to mawala ganin pag mawala ng magturuan sa basura kasi sa mga nagpuyo. So unsa man yung gibutang ato? So we ask the help of CISENRO to give us this kind of materials, called it biofence. So nagbutang na mo dito karon. This is my this is one of the answer na ma-pinpoint ang responsibility nila in each sitio. So we put biofence on each sitio from Barangay Bulacau going down to Barangay Inayawan. So each sitio na naka-encroach sa Bulacau River, so from in Barangay Bulacau, they have 4 sitio or footbridge there in Barangay Bulacau. We put biofence on each footbridge. So on each footbridge na siya biofence. So it came out na na-identify na mo upon putting biofence kung kinsa which sitio talaga ang daghan jud kay siyang basura. So identify na nato na siyang areas na
na abundant kay ato ang mga pag-abuso yun sa ato ang river na daghang kay basura. Okay. So, identify Kanang, ito. unsa may gihimo po sa inyong kuan? Kining gitawag na to og mga river troopers nga mo magbantay na mag-asikaso sa Bulacau River nga na-assign dito. Unsa may ilang ipanghimo po dito? So kaning river trooper sir, dako jud kani siya gamit nato sir sa ato ang gubat Sa baha. dato sa baha, not just sa baha but also in basura. So, unsa may mga So, activities dito nga and angay then na to may dihira bawan? jud sa problema nato ang basura, even though the septic wastes of human and animals. And so these river troopers is a great help to us talaga sila, kay they are the one doing the field na already. So instructing them na magdo the survey, conduct the survey in which structures or houses na violating or disposing human wastes or animal wastes. So, doon na sila yung police power to issue Yeah, tickets, because citation they are tickets? already deputized by the CISENRO, and they have the power to issue citation to the violator of the Nanay penalty. Yeah, we have that penalty. Actually, first muna, I told them to Warning lang sa- to give warning muna to all the residents na unsa na ilang mga violation nila. So, and in a nice way, just an information dissemination muna talaga ang ilang gibuhat. So after on the few months already na they already do the survey, conduct the survey, and clean up also. So in all sitios by sitios ang operation nila sa clean up. That's I schedule them to not just doing the clean up, kay they will be exhausted if every day they will doing the clean up, because they, even though kada adlaw sila magsigpang limpyo diha, but the people living there is very unsa tawag abusado yun sila sa abusado Dili, sila sa sapa. I heard pila ra man na sila sa katim, pero I heard nga doon ay nagtrabaho nga ning number og 63 workers diya sa rivers. Unsa man ang katong nagtrabaho lately lang doon ay 63 ka mga nanglimpyo diya sa Bulacau River. Unsa man to sila? Kato sila sir is mga beneficiary to sila sa gitawag natong programa sa DSWD. Ang DSWD na sila programa na cash for work for the beneficiaries of 3-meter easement affected structures. Nanay sweldo sila na. So DSWD has that program and tap us, the gubat sa baha, to give a list of names of the affected household structures in the clearing of 3-meter easement. So they have that budget. So they have budget. They will give every day na salary for 10 days only na trabaho. So each river we have 63 beneficiaries of cash for work program of coming from DSWD. So in 10 days they are working, cleaning the river, desilting the river, and also they have also the training of how to do or how to make biofence. They also conduct tree planting, and we also give them opportunity to be exposed or to be trained or to give seminar as an disaster resilient residents of the 3-meter easement. Okay, daghang kay salamat ma'am no. At least as far as Bulacau River is concerned, daghang kay activity diha all geared towards fighting against flooding. No? Yes. So daghang salamat. Ang ubang mga rivers dinhi sa Cebu City mausay gihimo naasad sila cash for work program nga kada usa dunay 63 ka mga beneficiaries, mga workers nga diin gisweldoan na sila sa
sa DSWD under the Cash for Work program. Oh, yes sir, kaming tanan tanang river commanders o tanang river sa siyudad sa Sugbo, naa jud mi gitagaan jud mi og alat 63 kada river. 63. Gi alat jud mi og to choose or to identify the most in the less fortunate na residents sa Bulacau. Kumbaga sa urban poor, mga urban poor kadaghanan. Nya nakatabang bigid na sa ato ang gubat sa baha sila. Sa Bulacau River, it really give us a great help to lessen the garbage also, sir. Pero maski unsaon pa nato, sir, nakadaan daw lagi tamang limpyo, sir. Kung naa jud mga tao na abusado, di jud mo undag panglabay muna. Okay. Daghang kay salamat, ma'am, no. Kining sa kuan, kining dinhi sa downtown area. Kaning damay sa may Colon, kaning Santo Niño, tapos sa Tinago, San Roque, and Parian barangays. Gihinganlan na sa technical working group sa Task Force Gubat sa Baha og Discipline Zone. Now, kanang Discipline Zone, diha naka-focus ang enforcement nato, very stringent ang enforcement sa environmental laws. That's why, including sanitation laws, because that is a flood-prone area. Katong latest nga nagkandaktang massive desilting, declogging, and dredging sa area, tons of garbage were recovered. Yes. So mauna nga gamay lang ulan dihang lugar, maglunop dayon ang kining labi na gid aning Bonifacio Street sa may Colon diha sa may Tinago area, because ang drainage system diha is already yung silted na gyud. Yes. Nya clog na with basura. Mo na nga karon diha ang ato ang ubo, no, Office of Building Officials, ila pong tan-awon ang mga structure owners kung compliant ba sa atong building code. Ang department, City Health Department, ila po ng tan-awon diha ang compliance sa mga residents there or business establishments insofar as sanitation law is concerned. Yes. Kay ang nakita kadaghanan, in fact daghang ning comment ani nga ang ubang mga establishments, ang ilang mga untreated water goes directly to the river. So nagkadugang og contamination. So there should be an action on this, and we asked these offices really sa mga previous meetings nato sa Gubat sa Baha to look into this matter. Kay magsige tagtuyok-tuyok ka ni sige panlimpyo, sige paglabay og basura ng atong mga constituents. Mo na nga dihang punto akong ipahibaw sa upat ka barangay, siguro doon natin ipatawag nga meeting diha sa mga barangay captains, because dako kay papel ang barangay captain sa laban or sa gubat sa baha. So kanang kuan, for example, kanang Estero de Parian, kanang iyang bukana diha, doon na identify nga households there nga naagid sa tunga sa Suba. Mauna nga in our latest meeting with the chairman, Secretary Roy Simato, nang hingusog gid siya nga kinahanglan gyud nga balhino na gina sila. We will not relocate them. We will evacuate them to safer places. Kay simba ko unyag magulan og gabi dako unya mga lunod na sila diha. Sa may mahitabo. Doon naging kinabuhi nga makalas. Sakto, diba? Diba, sir. Moodyo na siya ang permi i-call out ni Secretary Simato. Even the mayor is very compassionate to the people living in the 3-meter easement. As in, karon ko makitag mayor na grabe ang gugma sa mga taong naapektuhan sa kaniadto ang gitawag na clearing of 3-meter easement. Although siya ni Mando dyan sa Muasad na walay mahitabo na demolisyon kung walay relokasyon. So, but he is very firm to impose the clearing and demolition of all structures na naka-obstruct talaga din sa tunga-tunga sa sapa or mao'y hinungdan nganong mubaha ang usa ka area. So, Mayor Mike, I would like to encourage the people of Sugbo to
gahi jud kay na siya, gusto jud niyang ipa-implement na siya. Muna kami mulihok jud mi anang iyang mando na guba gyud. Gubat gyud, gubat. Ang ko nang ipasabot ang guba katog yung mga naka-block sa mga waterways na to. Waterways gyud, sir. Now kagahapon nanuro ining suroy si Mayor dito sa mga bago lang na bahaan, labi na atong dito sa Banilad area, particularly ang Santo Niño Village, og nakita dito nga dunay water impounding area, or let's say water pond, or gikatawag na sa Mandawi, kay Mandawi area naman to, sakop naman to sa Mandawi, wetland. Og kusog yun ang ulan sa taas gikan sa Maria Luisa, sa Doña Rita villages kining San Carlos, painguna mudagay day na dito sa Santo Niño. Kung dili to madrids tong pan dito, sigurado gyud nga mo develop og lunop ang lugar. Sir. May nalanggani itong last lunop adto kay adlaw nahitabo. So ang nahitabo during our inspection, in fact the mayor was there and the chairman General Roy Simato, ilang gitanaw ang area og ang mga engineers nag-interact sila dito sa maong lugar og nakita nga ang outflow sa tubig diha sa pond or sa wetland likod sa Santo Niño mao ay dakong problema. Kay gamay kay egg outflow unya ang pond po diha lugar silted na. Moto nga nag-backflow, pag backflow dito naglunop gid ang Santo Niño. So karon sa pagkakaron ang ato ang Disaster Risk Reduction Management Office gipanguluhan ni Harold Alcontin, tuwa dito kanunay sila kay ilang gi-supervisean ang pag-dredge sa maong wetland. Uban pod ang taga Mandawi kay naman tay balaod karon o nanatay kasabutan nga we will fight baha beyond borders. Tama ba? Yes. So, that's true, sir. That's true. Last week siguro siya. September 12? September 19. Kano sa man? September 11 and 12 man to, 13. 11 and 12. 11 and 12. So, sakto sa kayo kay nagkaroon na nagka-MOA signing ang Cebu City and Mandawi government. So sakto sa kayo siya na nahitabo ang uwan sad atong September 11. So murag ganang what a coincidence ba? Nahasten ang usapan tungod kay may lunop yun. Nahasten ang usapan. Kinala mo dyan siya. So dito na nasampulan ang signing ato niya. That's the first time na nag-sign na nasample to ang ato ang beyond borders nato na MOA na kasunduan. So sa Santo Niño Village, ang Santo Niño Village dili actually boundary man na siya. Boundary siya. Ang katungaan na Mandawi, ang katunga po Cebu City. Yes, mostly sa iyang structures. In one whole subdivision, the whole subdivision. Pero ang iyahang area niya sa likod, part of Mandawi, then sa kilid, part of Cebu City. So di masata pwede na mutod agturamos Mandawi. So what is the mandate of the mayor is serbisyo para sa tanan ang lugar. Nagpasalamat ko kay active man sa dangato ang district engineer sa DPWH. In fact, appeal man siya dito pag-assess sa area after the flooding. Unya nakita niya nga engineering intervention is very important in the area. So ongoing naman na karon, we hope nga kung sakaling na may ulan nga kusog, hinaot nga di na mausab tong inadto kadako nga lunop. And then ang kanapong sakuan kanang valley diha gikan sa back of GMA and the grotto din papunta dito sa hilly portion of kaning Maria Luisa village. Amo na tong gitana with Engineer Norman Delmar and the disaster si Harold Alcontin. Nakita dito nga the best way for us to really solve that problem is the creation of a diversion canal from 6th Street to Lapu-Lapu Street, and i-divert ang tubig paingon sa likod sa Bowlingplex, paingon na din sa Mahiga.
So with that plan, nakita nako nga og mahitabo na kay ilamang itong naplano na what we need at this time is a detailed engineering design para ma-execute na din ang maong project. Yes. In the meantime, we continue desilting the area katong mga existing drainage canals nangadto dito ang mga probe, mga taga-disaster and other volunteers aron pag-desilt lang just to minimize just in case another rain would heavily drop in that area. So that is the activity karon kanang Governor Avenue that is from Lahog to all the way to Talamban. Kanang left side ni ana, if you are facing to Talamban, kanang left side ni ana, ang drainage system ni ana is very crucial. Very crucial because kung guwapo ko ang drainage system diha sa left side, if you are facing to Talamban, kanang left side diha kay diha man mo agi ang mga tubig. Kung guwapo ang atong drainage system diha, ma-catch ang water. Siguro a certain percentage will be absorbed by that drainage system before it will overflow to the subdivisions like Holy Family, Santo Niño, and other areas there nga nagpuyo ang mga tao. So nakita nako nga kini atong gihimo sa gubat sa baha, we'd like to inform everybody that kada semana mi nagmeeting og unsay maayong buhaton para lang gyud makadaog ta aning ginatawag og war against flooding or gubat sa baha. So sa pagkakaron ang gihimo is nagdisilta diha sa atong mga priority areas, but we'd like to inform everybody nga kada river do na tay river commander nga nag-atima niini. So do na mga listahan sila. In fact, kining lista sa mga affected settlers sa kada river, nanotarize yun na. Yes. Nanotarize yun naman, no? Yes. Nanotarize na kay man, kining naaman tay itukod pa lang nga MRB, no? MRBs, medium rise building, para relocation aning mga tao nga na-affected sa 3-meter easement. But we conducted, or the city government conducted a profiling. Yes. And validated that profiling, and then pagka nalista na gyud, no? Nalista na duna na final list kada river nga mo ni affected, gipanotarize na because kani magong uban pagka nanay gwapong relocation mo kalitog daghan ang o nga kami po din kuan mi kanang beneficiary mi kay nagpuyo mi dinhing lugar. So yung sila o imbes nga ang imong i-prepare para i-relocate 100 lang niabot nag 500. So as a measure, gilista na, gi-profile na sa atong DWOP with the personnel of every river, no? Kaya na may mga river commanders. Yan, nakita ang mga listahan nga mo lang ni siya. So, in our case, in Bulaca, pila gani inyong beneficiary? Less than 1,000, no? Yes, Bulaca River, we only have 417 household structures affected. Na affected. So kanang 417 di na gyud mahimong 500 pag abot sa relocation gyud, no? Kay notarize mo gyud ang listahan na. Kani siya mo ni siya giingon nagipa-emphasize yun ni Attorney Jeron Castillo, our co-chairman of Task Force Gubat sa Baha, na legally notarize that list, the master list of para dili madugangan affected structures in each river, para at least inigawas sa MRBs na to makabaw na ka sa tao sa murag Pilipino man siguro na makadungog og hulo ka nindot sa balhina, no? Apil masami. And it happens really in Bulacan River, sir. Tinuod yun na siya, sir. Nidaghan, sir. Last year nagsugod mi og geotagging sa mga balay, sa mga structures. So that was nag-start mi atong geotagging mga around November. So November naka-come up naming mga balay, so we do markings. The perimeter is yes. we do marking. So but after a few months, around February, we do resurvey again. Nindaghan. And then
naay usa ka sitio sa Barangay Inayawan. Kuan dyan ako na kay each structures picturean mo dyan na namo. So naa dyan may picture ana. So kinsay sunod na balay ana, usang number, na may markings na number, kapila na number. No, ingon number 17 and then number 18 to ana sa pikas na area. Nibong na malami na usa ka balay ni barog dito. Diyan mo kami mo marking ha? Ano wala magka-marking wa man ka sa una. So gialsa man nito yung balay kanito sa. Amo ba? Gialsa kay nakahibaw na sa siguro sila na unsay plano sa city government sa mga maapektuhan sa clearing of 3-meter easement. Mao na nga. Mao ni nagipa-emphasize jud ni Attorney Jerome Casilio, the co-chairman of Task Force Gubat sa Baha, na ipanotarize jud ni siyang mga listahan and to be signed by kasi na mirma na. signed by the river commanders and the barangay captain of each barangay. So wa na maka hukos-pokos ang naglista. Dili na jud ta maka hukos-pokos maski maghilak pa sila diha kay ang ilahang mga balay amo jud nagimarkingan na house left, house right, house left 1, house right 2, house left 3 ana. So naa mura din practice og sayo na step 1, step 2. Oh, na step 1, step 2 jud ani niya sir na kuan na gibuhat nato kay para ato adyo ni siyang ma-impose ni siya ang mga balay na ato jud silang matag jud. Then they are official beneficiaries kay lisod man sana na naagyo na probe na to na silang naasa Diyos na puyo diya and then di sila maapil sa lista. So ako makonsensya sa kuan na sa sir di na to sila matagaan o tong kuan. Tinuod na kay hibaw ka nakita na ako sa ang plano sa proposed relocation site. Ang nakagwapo ani kay dili man ipalayo ni Mayor Rama ang mga kuan ug asa kan dapita dinhi rin ka sa Cebu City dili kay na may mga relocation site gyud nga tuwa na sa lagyo kayo nga lugar kini within Cebu City lang as per plan nakita nako gwapo kayo ang medium rise building nga himuon niya para sa mga affected settlers in the 3-meter easement. So ini kahuman ani of course sa implementation makita nato og ang aspiration sa manggod nato ani kung pananglitan na clear na ang 3-meter easement kada river, for example, Bolacao River, kana man kung kilid-kilid nga 3 meters, that is additional passageway, mga vehicle baka or mga parks. And from there, dihan ato makita nga gwapo na ang river, kay wala na yung labay, o we can say to everybody that ito na, mao na ni atong gidamgo ang Singapore-like city. Actually, sir, that's very ambitious sad kayo ni ato ang gibuhat sir, pero as Mayor Mike said, this is an even though this is impossible dream man kuno ni. Kanta magagabi kahapon wag mapil kanta. Muna mo ang kuan mo ni ang team song jud namo sir sa Task Force Gubat sa Baha. Murag mao na siya mahimo na tong team song sir. Unsa gyud title? Ako ni siyang ipasa sa ako ni emotions sir sa Task Force Gubat sa Baha. Now we will sing this impossible dream kay gahapon mo man to gikanta gahapon. Oh, kay ang impossible dream kuno sir na adire jud ang ang noble pursuit of kuan jud sir of to reach the unreachable star. Noble pursuit of Gubat sa Baha na to reach the unreachable star na kuan na gubat nato sir ba na lisod kabuton ni siya na star pero kuan pero nindot kaayo na tinguha ni Mayor Mike. Nindot kaayo siya na tinguha ni Mayor Mike kaning impossible dream. Naano siya lyrics sir. Ang kaning impossible dream na haom kay sa ato sa Gubat sa Baha. Asa to siya ha. Na
Anyway, sige lang kay anyway nabawa man na ng Impossible Dream. Ato na lang nang i-wrap up ni ato ang programa kay gamay na lang yung panahon nga nabilin sa to. Oras, sir. Gamay na lang. Itong oras ani sir. Oy. Murag kailangan siguro taas-taasan siguro yung time siguro ani Sir Win. Sa sunod, no? Anyway, ang atong kuan ani nga ang Cebu City is really focused on improving the city, especially in improving our waterways. And because of that objective, ang siyudad nagtukod gyud og task force gubat sa baha, and then we are taking care of atong gialagaan ang 8 ka mga rivers with 8 commanders, and we have the TWG to look into the drainage system all throughout the city with the hope that we can address the problem of flooding in our city. Now, with this, I would like to ask my partner here, si Jocelyn, for her parting statement. Yes, thank you, Sir Jefferson Omandam. This is a great platform for us. I hope matagaan mig taas sa time. Kaya murag dili enough among time ha. So, for everybody, ako nagpasalamat ani sa channel nato sa Subuanon channel. I hope na this program makahatag og informasyon og edukasyon sa atong mga Subuanon, o mo ni siya ang plataporma namo na gubat sa buha makasulbad og makalasan man lang taon mi sa agony or sa suffering sa ato ang mga nagpuyo sa mga flood prone areas diri sa Cebu City. So we are aiming to be Singapore like Cebu City. I hope na inyo ming tabangan kay kani amo ang tinguha og tinguha ni Mayor dili ni mahitabo kung wala ang inyong tabang og ang inyong pagsabot ni amo ang programa or plataporma sa gubat sa baha. Okay, daghang salamat og kini si Jefferson Omanda nag-ingon nga daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa sunod nga episode sa ato ang programa Task Force Gubat sa Baha. Good morning, good afternoon to everyone. Good.